Sa tabang paghihapon sa Cocogen Insurance Company, ang BG Party-list 108 padayon nga naghatag og proteksyon sa atong mga katigilungsod sa nagadayang dapit sa nasod. Niadtong Pebrero 21, 2022, anaa sa 175 ka residente sa Barangay Baybay sa munisipalidad sa Burgos ang natagaan og BG Party-list 108 insurance card. Nag-apod-apod usab ang BG Party-list 108 og accident, death ug disablement insurance card niadtong Pebrero 22, 2022 sa 225 ka mga residente sa Barangay Tangbo sa munisipalidad sa Santa Monica. Niadtong usab Pebrero 28, nakadawat ang 143 ka mga residente sa Barangay Santa Cruz sa munisipalidad sa San Benito. Sa Barangay Maasing sa munisipalidad sa Pilar, nakadawat usab ang 443 ka mga residente niini og insurance card. Ug niadtong Marso 1, 2022, nag-apod-apod ang BG Party-list 108 ug insurance cards sa 420 ka residente sa Barangay Trinidad, Surigao City. Gibisita usab sa BG Party-list 108 sa tabang sa Cocogen Insurance Company ang mga residente sa lungsod sa Naawan, Misamis Oriental. Di nakahatag ang BG Party-list 108 ngadto sa 415 ka mga residente niini. Samtang sa lungsod sa Bukidnon, miadto ang BG Party-list 108 sa Barangay Canayan sa siyudad sa Malaybalay. Diin 211 ka mga membro sa Habal-Habal Drivers and Operators Association niini. Mapasalamaton usab si Arlindo Ranyoa, ang presidente sa Malaybalay City Federation of United Motorella Operators and Drivers Association Incorporated. May adlaw, naami ka lang sa ato ang Malaybalay Federation of United Motorella Operators para sa mga drivers o operators sa atong siyudad. Sarila, dako kayo mong pasalamat sa BG Party-list number 108 sa Baluta. Karon umabot nga eleksyon Mayo 12. Hindi na to kalimtan. Dako kayo tabang sa mga drivers tungkol kay labi na sa insurance, labi na sa ato medical assistance o motorik, labi na yun tabang sa mga ilang mga stock sa BG Party-list number 108. Karong umabot eleksyon, hindi na to kalimtan. Samtang sa Barangay Mahawak sa munisipalidad sa Medellin, ana sa 108 ka mga mananagat, PWDs, tricycle drivers ug vendors ang nahatagag insurance cards. Nagpasalamat usab si Barangay Mahawak Kagawad Marilo Ilustrisimo sa nadawat nga insurance sa iyang mga kababayan. Dako namang dako kayo namang gikalipay nga gihatagan mig higayon nga maka angko ni aning insurance nga gihatag pabor nga ri sa Bisaya Gyud. Kay dili man nato matagaan ang panahon moabot man jud ang kamatayon, so usa kini nga dako kayo ang ikatabang niini sa pamilya nga nagkalisod-lisod o wala jud wala jud mahikap in kaso sa kamatayon. Ang insurance ID nag-distribute sa Bisaya Gyud BG Party-list 108 magsilbing proteksyon sa mga lideres o mga membro sa Bisaya Gyud kung gani man ang mga kini mopanaw tungod sa aksidente, mabalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o guban pang mga natural causes, diin ang ilang mabiling pamilya at dunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod-apod nato sa Bisaya Gyud BG Party-list 108 asa ka mang dapit sa nasod. Basta ikaw, usa ka Bisaya, kay kinsa pa man di ay amang tinabangay. Kung dili, kita gyud, mga Bisaya Gyud. Ako si Ronald Casinalio, usa ka manulupyo sa Barangay Mahawak, Midilian, Cebu. Isip usa ka estudyante og isip part of LGBTQIA+ community, dako kanigtabang sa kuha ang accident insurance card nagikan sa BG Bisaya Gyud Party-list 108. Padayon ang pagserbisyo sa publiko. Kinsa-kinsa pa may magtinabangay, hindi kita mga ka-BG. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!